Hello guys, mamalit bugas ni Francis og ni Lapura Junard. Wagi na may kuan ron sa tricycle kay mangita big motor ba kay si Junard murag gusto na makamotor. Mangita mi dito kuan mga motor na mga ripo ra. Kani si Junard maghanap ni sa motor kay mas rides na kuno siya sunod. Sorry ka to alegria. Bago pa ganing motor, daot na. Mo nang di kantida ng motor sayang madaot. May pamagpaktas kay wa pay gastos. Mangita na mig motor ron sa tricycle. Ano sa mga porma dire ba? Brad lantaw mi Brad. Kay basig na makagusto ni sila kuan ba mga ripo. Dali. Dali ba? Mura man mo kuan. Oh na, de ripo. May mga ripo dire. May Honda 66 ang kuan, Spotcast. Dai 42. Ripo na mo? Oh, ripo ni mga ripo ni. Dali re, napidaghan dire. No. Kani 125. 67. O kana na. Kuha na Honda. Guwapo ni, laba, pareha ni sa reader. Ingon sila no, sa Sintay City. Guwapo na, champa na makitaan ron. Dami karon sa sulod sa review, wala mi sa tricycle, labyan na namo. Masipog man yung sulod dito. Dire namin sa premium, murag daghan. Tapay mga ripo diri. Diri ta. Mga ripo na. Ayan mga premium motors. Ano yung wala reader 5,000 deposit. Honda. Kani gwapo niyo palasyo. Pilang na. Na pa ni mga gatos pa ni kapin brad no. Ripo gyapon ni brad. Kani siya. Mga bila kay kapin. Awa pay premium, awa pay presyo. Pero kuan na ni sikanhan na ni siya. Oh, wa pa kay daw to. Oh, wapo man ni siya kusog na dagan. Rio. Si Junard Lapura naghanap og motor lagi. So, usa may desisyon. Side lang ba kay padulong naman kabukuha na. Premium Yamaha Suzuki ano siya Premium Motors kanang usa daghan pa yan ang motoran pa anay daghan gikan dito hanto dito dili tagi pwede ta diha mo agi init ng yuro da parehar na aman dito dili ka ta do dili kay para makalabay tatong imong kuan yung dili cellphone. Pwede naman ko, pero magamit pa man ko niyo, sayang man ko. Nag-side pa si Junard Lapura, ang sayang motor kay may plano pa, pero padulong na siya. Dire may suri-suri, may dire bisag init ba? Oh, pagay ko doon ang inanakot dito kuya. Ang sa yung ba ibar ko ora ganun. Umura na. Na, wag na yung adyo ay. Ha? Ayo adyo ko nila kay ibar ko na ikuba ayo adyo ko na dito na. Ana, repair naman ang gap. Repair. Oh, di man nila ikuan. Nakalabay mi diri sa Prime cellphone accessories. Daghang cellphone niya. Mercury. Daghan kay ta diri kuan. Vlog ni vlog. Yung malit mig bugas di ay nakalabay ra mig mga kuan mga ripo na mga motor bang lantaw tong ang kauban. Kuha to motor pon. Dito mi sa Maligay bugas. Maligay ang di konsumo. Malit mi dire. Dito. Ilabay ta sa lugawan ni founder sa Guardian sa Aguila. Ay, yaman tong lugawan.
Mga tadiri sa kuwan. Sa mga street ni. Diri sa may G Marketing Corporation. Tapos sa G Marketing, Reclins na hindi gapon ni diri. Reclins. Muna brand sa Reclins, mamalit na diri bugas. Mamalit mo bugas. Ang presyo, 43, 45, 42, 46, 47. Kanang lami na bugas. Kanay bahay ni siya pero lami ni lungagon. Ay premium, 47. Kanang lami para dali ra mahurot ba. So, nakapili na sila bugas, tag 46 ang kilo. Amo ni anak ni Kagawad sa Barangay San Pedro, Alegria Municipality. Anak ni Kagawad, Napura. First Kagawad sa Barangay San Pedro, Alegria, Surigao del Norte. Ang mga ka-boardmate na ako ni. So, dire minamilit sa may Reclins. Diri sa may Caltex, Capitol Road, Surigao City. Kung saan nga street ni dire. Brad, saan nga street dire, Brad? Kaimo Street. Ang utana ko sa ni Sir Traffic Enforcer. Kaimo Street dahil ninyo. So, Reclins sa Kaimo Street, Surigao City. Ang utana ta ni Sir Traffic Enforcer ba? Aptik mga traffic enforcer kay suwito sa mga kalye-kalye. Mga kuan ba? Mga traffic enforcer. 30 months. Namin. Oh man, diretso ta paligsudan. Ako. Sa ko Sibog. At Sibog ta. Sibog. Ay, ngayon na Sibog. Wala, diretso mi sa Sibog. Malit mi dito sudan para hapon ba. Patay may iba. Iba ba o? Sa Tagalog ni kamyas. Kung nakakawat may kapot may bunga ba? Para tambal sa idlaw bitaw. Aslom mo ginay. Aslom kay ni ba? Anga jud kayo. La, diretso may padulong mi sa Sibog. Sa Sibog ba? Laag mo dito, mamalit may sudan dito para panihapon. Kapoy gawason niya ay. Dito sa'yo pagpalit dahil sudan. Dali dahil may dirigwan. Dali dahil may dirig tabok kay murag dagang isakyanan ba busy kayo ba ang oy. Diretso ta dito kay nakita taguan mayuhon ba. So ano mo na ni Sibog? Unahan. Hello, shout out. Ada Sibog. Diri may sa Sibog. Nami diri sa Sibog. Pamalit may sudan panihapon. Lami man gud ang ilang loto diri. Atong ipakita ang ilang mga loto ha. Napoy mga kuan nila na mga trabante na mga gwapa. Na ilang mga klase mga pagkaon no. Ito manok. Sige na. Ikaw pili na nag. Kasi ako Kami na. listing ko diri na. Usay lami diri ba? Shout out tayo sa pamilya ni Algie na akong bagong followers diri sa May Sibog. Salamat kayo. Vlogger ni na. Followers bago. Ala, lilingi. Dari mga tindira nila oh. Nanguli na. Unsa mga klase nga dinuguan la? Plantawa. Nagtulo man. Tagbilang dinuguan? 40. Kani basoy. Wow. Wow, sarap. Kung wala tagbayad sa atong dinuguan. Gawas ta dito kay kuhaon na to atong dinuguan. Atong order ba? Kalami man dinuguan gud. Mo na siya nagtagos kana.
Takos yun yung birada diha. Para nami ba. I-mention ko no ang Cebu. Oh, chibog ni sa Dre atmang sa Karaga. Mo ni ilang kanan nandiri. Palit tayo kog manok is kabuok. Kanang unod dong, kunong unod. Unod. Diri ko sa tapat sa chibog. Okay. Palit mo kog dinuguan po niya dito. Way sasawan. Nay sasawan la. Lami niyo sasawan dili. Lami kayo. Kapay ka niya. Wala ra ba? So nakapalit lagi sa kabuk manok saka dinuguan. Okay, thank you. Nakapalit na ko. Mato na ko kay biyaan ako nila. Biyaan ako nila ba? Aman. Dinong to Cebu to. Ano ito sibog? Si Junard. Ano ito sibog day? Nakapalit ko sa tapat sa sibog. Parehar na. Magpaabot na ni Junard kaya napay ipalit niya dito. Siya yung ipalit. Lain na nila ipalit niya dito. Wazak ang isang. Okay. Nakapalit namin sa suda na mo para sa panihapon. Manguli namin sa among boarding house ay para maka-prepare na. Maura to. Daghang salamat. Napok namin aning dalan sa kwan. Diri sa may Rizal. Murag busy kayong dalan ron bagay hapon naman gud. Nagbitbit namin sa among mga gipamalit. Bugas, sudan. Muna among sudan na mo sa panihapon ron. Ulit kami. Kani ako mga ka-boardmate oh. Ano na magkukuk? Kadong kon ba ito sa 15 no? Itones. Palita? Dari pa man. Libre ba? Kay magimuan mo ko nila mat. Librehon nimo. Okay. Manabok nami. Ay kadlok hindi mo na mangligis. Salamat. O gilamat ba? Okay, patabok mi nimo. Kana kay tutorial ko kay Ma'am. Sa nay bayad. Ha? Balik sa tutorial ay bayad. Oh, na kani sa wala impas kaw. Di ba po na sila muligis kung hinahinay ra po ng dagan. Pero kung kusok ang dagan, yung kalikit tabok, impas di ba? Dili na nimo babakpoy ba? Manguli nami, ipangsingot. Grabe kayo na ang panahon oy. Pamalit ay may kuwan, soft drinks ka nang nasa botelya ba? Dili may mo palit ang mismo kay murag wa na lasa ng sa mismo. Kay plastic ang gisudlan ka ng botelya, ang gisudlan murag lami kayo ba? Murag kag maigo sa agtang ba ang oy. Kaya among muse dire sa among boarding house si Jinil, taga kuan taga Alegria gyapon among ka boardmate ba. Amo ni among muse dire karon. Nag-eskwela ni siya sa STI. Is IT. So namalit day big 8 ounce na cook. Kay lami man imnon gud kay sa putil arang mismo bitaw wayayo. Nabot na among muse. Ingan na to. Chill. Pagkaw mga pag-break all video yung mga Pinasigpang yun ba? Among mga ka-boardmate na. Among muse naguna si Jinil. labaw, ligo. Muglaba pa ka. Sa mga una tao man. Ano na to? Nana. Manaduwa na to? Guwapo si baby kay okay kayo. Guwapo kayo. Guwapo kayo yang kuan duk-duk ba? Natanong. Isod mo kuan, hindi ka ta sa lakaw, dahil kainit. Sunod na sa itong kwarto. Ay mga una, manihapon na ba? Sa ito manihapon na ni. So, tira na ko ito, daghang salamat sa inyong tanan.